ang ginumang panalangin sa mata ko sa ingon man ang tanan nga naghago para hapsay o kimya ng atong pagpuyo dinhi. Gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas nato. Padayon namo gipahinumdum higala nga si Ginoong Hesukristo gyud ang gihatag sa Dios, no, para makaluwas kanato. Og kini nga Hesus higala nagingon ang kasulatan nga gisalikway ni natong mga kadaghanan. Mo na kinahanglan higala atong padayon, no, padayon mi nagpahinumdum nga higala ang kinabuhi nato sa kalibutan mubuag gyud. Mo na say tinuod. Una padayon binagpahinumdum wala may maulaw dili may mangayo og kwarta ninyo higala kay gihigugma mo sa Ginoo o gihigugma sa buna mo higala, no, kay dili may buot higala nga una nga kami paninglan sa Ginoo nga dili may makasulti sa kamatuoran nga duna di ay nagandam higala nga kinabuhi higala human sa kinabuhi nato ni ining kalibutan.
may gitawag higala nga life after death, no? Kinabuhi human sa atong kamatayon ni ining kalibutan na. No, natay ato bangon higala ang tinuod na tong kinabuhi higala dili ni ang kalibutan. No, mo na nga karon padayon og pahinumdum kanina kaninyo nga kinahanglan atong pangandaman ang atong kinabuhi kay ang paghinulsol higala dili na patay na ta ang pagbalik sa Ginoo kinahanglan karon nga buhi patay higala kinahanglan ato kita muduol ta ni Ginoong Hesukristo kay batud pa sa kasulatan nga ang kaluwasan makaplagan lamang kang Ginoong Hesukristo higala. No, mao ni katuyuan nganhi si Ginoong Hesukristo higala tungod kay gihigugma kaniya. Ingon ang pulong sa John 3:16 kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug sa paagi nga iyang gihatag ang iyang bugtong anak na si Jesus. Aron si bisan kinsa motuo kaniya dili malaglag sa imperno, kun dili makabaton Hinuon ug kinabuhing walay katapusan. Higala, amo na gisulti kaganiha, wala mi magdalag relihiyon kay walay relihiyon. Higala nga gipili ang atong Ginoo nga iyang gipakamatyan dito sa cross. Kitang tanan mga tao, higala mao gipakamatyan niya. Wala siya magpili og tao, guwapo ka man, bati ka magnaong, adunahan man kaugkabos. Higala ang kaluwasan para natong tanan higala. Kaya kung ang kaluwasan higala ngadto lang sa mga guwapo, mag-unsa na lang miniini. Muna ang kaluwasan higala gipadala ni Ginoong Hesukristo para natong tanan higala. Ang gugma niya, grabe kay kadako higala. Nga bisan dili tangayang higugmaon, apan gihigugma ta niya. Bisan dili tangayang pagkamatyan higala, apan iya kinigiako dito sa cross sa Kalbaryo. Tungod na sa akong gugma niya higala diya kanimo. No? Ang imo sa ay kinabuhi, mamalandong gamay yung gaway na higugma ni mo. Wala na mahigugma kung nanay akong tatay. Wala na mahigugma kung mga iksuon akong mga silingan. Pero sigala sultihan na ka na ay gugma nga gitanyag ang atong Ginoong Hesukristo nga walay pagluban. Ang iyalang hangyo higala, nag-ingon siya sa James, muduol lang ta kaniya. No, kay muduol siya kanato. Wala tanawa sa Ginoo ang atong sala higala sa diyang muduol ta kaniya. No, nga naman wala man tanawa sa Dios kay igugma kaniya higala. Mana ni kapuno higala, ninganhi ang atong Ginoo ingon sa Book of Acts 3, no, paghinulsol kamo og balik sa Dios kay iyang papason ng atong tanang sala. Iya tan pasayloon higala kung mubalik ta ngadto sa Dios. Ingon sa Book of Isaiah 1:18, bisan unsa kapulaan imong sala sama kapula sdagtong pula papution kini sama sa balhibo sa karnero. Ingon sa Isaiah 44:22, bisan unsa kabaga ang imong sala sama kabaga sa panganod, bisan unsa kabaga ang imong sala sama kabaga sa gabon, balik lang kamo kanako ingon ang Ginoo kay gitubos ko na kamo higala. Ubalik na dahil ta sa higala sa Ginoo. Nganuman, kining sala higala, maugun ni siya gikalikutan sa Dios, maugun ni gikasukan sa Dios, pero wala na lang tawa sa Dios sa dihang bisan pang ikaw pinagadautan, dili na lang taon sa Dios ang sala higala, kumuduo lang ka kaniya. Kay kining sala higala, no, kining sala nga gikan na to nakuha ni Adan ug ni Eva, atong napanunod ni higala, no, gikan ni Adan ug ni Eva, wala nilang tawa sa Dios, no, buong sa kakadautan, ang nilantaw sa Dios, karon imong kasing-kasing, kumuduol ka ngadto sa Dios. Muna padayon ning mo wala mo gipahinumdum higala nga dili tanan anak sa Dios. Kitang tao, no, magsaligta, no, dili ta muduol sa Dios kay nagsaligta anak ta sa Dios. Pero sultihan ta kay higala dili tanan tao anak sa Dios. But tinuod kitang tanan binuhat sa Dios, hinimo ta sa Dios, but dili ta tanan anak sa Dios. Ingon ang Biblia, ang anak sa Dios kadto lamang mituo ug midawat ni Hesukristo. Nasa Juan 1:12. Ang kadtong midawat o mituo ni Ginoong Hesukristo kitaga ang authority o gahong nga mahimong anak sa Dios. Nanuman, nanuman itong wala midawat sa Dios higala. Ingon si Ginoong Hesukristo sa Book of John 8:44, mga anak kamo sa inyong amahan nga maong yawa, mamumuno siya sukat pa sa sinugdan, wala gayon siya mudapig sa kabaduran. Kung mamakak siya natura lamang kana kaniya kay amahan siya sa tanang bakak higala. Muna higala, among ipa-reminder ninyo na dili tanang tao anak sa Dios. Kitsa natin anak sa Dios, kanturang mituo o midawat ni Jesus. Yes, I believe na kitang tanan, inimo sa Dios, but dili ta anak sa Dios tanan higala. Higala, sultihan ko ikaw, no, ingon ang Biblia sa Revelation 20:15, kung ang imong ngalan wala masulat dito sa libro sa kinabuhi, itambog ka nga to sa kalayo sa imperno, mong karong palangdaan, kinahanglan ta maghinulsol, kinahanglan ta mubalik sa Dios higala, kini mga trahedya na itabos kalibutan, di, no, nagtuunta nga sa yun sayon rin, mo ni sa reminder na to, na kinahanglan na ta mubalik sa Dios.
dahil klapay na ko nga maabot sa kalibutan ni Gala, no? Kay kining kalibutan nagingon ang Biblia din yakin nagingon, ang pulong sa Ginoo nagingon, nga kining kalibutan ni Gala, mahanaw ni, mapapas ni, apan kining among gisud niya pulong sa Dios, magpabili ni hangtod sa kahangturan. Mora Higala, paminawa ang pulong sa Ginoo. Kaya ang Ginoo Higala, marimalus na siya. Matod pa sa 1 Thessalonians 1:8, ningon siya, mabalik siya nga rin. Aron sa pagsilod sa mga tao, wala mo tuos, may balita. Wala mo tuos sa pulong sa Ginoo. Mabalik ang atong Ginoo Higala. Mora Higala, ayaw sayangin ang imong kinabuhi. Ayaw sayangin imong kinabuhi, Higala. May nagiingon sa uban, no, enjoy it now, but suffer the later. Kung sa maning suffer nito ni Gala, nagto sa inferno, wala na ipaghinusul na to, eternal na, wala na katapusan. No, karoon ang panahon, samtang buhi pa ta, mubalik ta nga to sa Dios, maghinusul ta Higala. Mana sa ipinumduman ta mo Higala. Kaya ngon ang Ecclesiastes, kami kunya ang paninglan sa Dios, kung dili may musultis ka matuuran. Kami ang paninglan sa Dios, kung dili may musultis sa pulong sa Ginoo. Wala na nga to mga apostoles. Wala na ang mga 12 ka-disciple kung naging kuha sa Diyos. Wala kami Higala, gisugo mi sa Diyos. Pagsangyaw sa pulog sa Ginoo, na kinahangal mamalik na nga to sa Diyos Higala. Nagpadayon ang Diyos sa paghinungdong, na nubuhi patakaroon Higala, kaya naapay katuyuan ang Diyos sa kinabuhi. Wala karoon Higala, ingon ang pulong sa Ginoo sa 1 John 1:9, kung ato lang isugit ang atong mga sala, nga to sa Diyos, matinumanon siya ang upasaylo o maghinlon sa tanan natong mga kalampasan. Bisan pag unsa ka kadautan ni Gala, pumubalik lang ka sa Dios, maghinulso lang ka, pasayloon ka sa Dios si Gala. Papaso niya ang imong tanang sala. Unsa itong bahato ni Gala, aron makabalik ta sa Dios, na may mga pag-ampo nga himuon para ninyo Higala. Na may mga pag-ampo nga himuon aron makabalik mo sa Dios. Ang inyo lang buhaton dawato ninyo si Jesus, karon sa inyong kinabuhi. Inyo siya ang ilhon nga Ginoo, manuluwa sa inyong kinabuhi Higala. Aron makabalik mo sa Dios. Kung mag-ampo ko para nimo Higala, kini nga mga pag-ampo as anibalik ka sa Dios, as anaghinulsol ka Higala, ay imuan nga mga pag-ampo nga kinasingkasing. Kung nakadungog ka Higala, kung gusto ka mabalik sa Dios, dahil ako himuon ng mga pag-ampo. Ang kinabuhin mo ay katapusan, anaalang sa buktong anak sa Dios kasi Ginoong Jesus. Gusto ba ni mo maangko na Higala sa batla ko Higala? Ginoong Jesus. Ginoong Jesus. Niini nga kahaponon. Niini nga kahaponon. Pasayloa ako. Pasayloa ako. Sa akong mga kalabas. Sa akong mga kalabas. Ginoong Hesukristo. Ginoong Hesukristo. Akong ablihan. Akong ablihan. Ang akong kasingkasing. Ang akong kasingkasing. O ako kang hangyoon. O ako kang hangyoon. Nga musulod ka. Nga musulod sa akong kinabuhi. Sa akong kinabuhi. Maghari ka. Maghari sa akong kinabuhi. Sa akong kinabuhi. Ginoong Hesus. Ginoong Hesus. Ako nagaampo. Ako nagaampo. Nga imong isulat. Ang akong ngalan, ang akong ngalan sa libro, sa libro, sa kinabuhi, sa kinabuhi, na walay katapusan. Wala katapus. O salamat, salamat Ginoong Hesukristo, sa imong kamatayon, dito sa cross, sa kalbaryo, sa imong dugo, sa imong dugo, imong giula, imong giula, para sa akong sala. Para sa salamat, Ginoo. Huwag ako kakarong gidawat, ikaw na, ikaw ang tag-iya, ang tag-iya, sa akong kinabuhi. Sa akong kinabuhi. Hindi akong giampo, hindi akong giampo, sa pangalan, sa pangalan, sa mahan, sa mahan, sa anak, sa anak, sa Espiritu Santo, sa pangalan Yesus, sa akong Ginoo, o personal na manuluwas. Amen.